Naimas. Wan, naiwas! Kakayatam na to! Kakayatak. Wan, kakayatam! Favorite mo? Nabangsit. Nabangset? Nadagduwa lang! Yung nabangsit nga makan. Wan, nabangsit! Yung kayatak. Kayatam! Yan, baga. Ay, isut-sulto mo mataya. Ginagawa mo. Be. Be. Tia. Be. Be. Tia. Kape na. Dabaran ta. Dasam dabaran ta. Apa na video ah? Ada challenge ko ikang kati 5,000 mo na ka. Dasama. Wala, kwarta mo. Ay, 500 na tan. May kategoro dan. Ay, na to. Basta, titibag ko. May katay na. Layan? Layan. Yan. Basta, the challenge ko kanya, pinanghen nyo ang mama dyan. Di mabuy-buy ang dambal. Nga pinanghen nyo. O, di tao, hayop, puskas dyan. Ay, sige. Iwan na, hindi, pabarit. Basta, di bag ko, dito na yun. Layan. Kuribo umara. Saan? Okay, La. Magto ba, pabarit ah? Dito na yun. Ang gana, tiwalat ko. Dito kwarta na ata. Kwarta wala lang. Ginagawa mo. La. Pala. Pwede maman. O, dakwarta na ata. O, pakita. Pakita kay kanya. Sumpak kanya sa kwartaan. Okay na. O, play. Play. Playan. Game. Okay, Hindi ganun ka pala. pagtot. Ibaga mo na. Basta pa, apay pagak. Dambal, pagtom nga ron. Ibaga mo anong lugar mo, ano? Damdaman tao. Pay gardat. Di ba lang kay papel ka niya. Playan. Kadam. Damatagi ka magpatis. Kapitay. Hindi mo nakasagana. Wait lang namin. Alas to ako mga O, kadam ka. Okay na. Huwag kukusit ka lang ha. Alwada mo tabok ko. May pagkito na ha. Nani? Tatadalag. Okay. 1, 2, 3, go! Tao. Naan! Ay, pwede! Pwede! La! Bagay. Saan? Paspasan! Nagduldo na! Wait lang na. Oh, may timer mo. Ginagawa mo. Ay, tao ka naman. Pwede Oh, mo niya. pwede. Tawa ka. Yeah. Oh. La! Kamay mayat ka. Yeah. Pangyayari. Haan! La! Wala, nagkapsat instinct wa. Ng tao. Wala nga rin, pwede! Naganti tao. Han! Madi! Hindi! Naganti artista. Ay! Nagdambal! Ginagawa. Saan baga? Gigigil na kanya. Yan. Ang kanong ti tao. Wait! Pwede! Wait! Sakto dyan! Sakto! Ang kanong ti tao. Ang nga mamati kanya paniwalan! La? Yung mga kangkan ti baboy, ang mga kangkan ti Hana! ayok. Tao! Basta tao lang ti pamaman. Naimas. Wan! Naiwas! Kakayatam! Ginagawa mo. Kakayatak. Wan! Kakayatam! Favorite mo? Kakana ka na yun. Wan! Karanayon! Hindi pa yung labi! Balatok sila natin na ba eh. Wan! Balatong! Madi! Ano nga balatong? Ginagawa mo. Dati ko na. Awan! Ay, da! Namantika lang! Ginagawa mo. Namantika, adobo. Han! Mali! Namantika. Yung nga namantika nga makan. Basta, namantika! Mabagbagongan. Pwede! Wan! Pwede! Kare-kare. Saan? Bagbagoan di kare-kare? Ikam ti ano na, di ba? Ay, wala. Madi di kare-kare. Yeah. Ginagawa mo. Medyo daon ka, nabangsit nga makan. Nabangsit. Nabangset? Nadagduwa lang! Duduman naman daw makan ka siya eh. Depende kanya man. Diyan mo kanya na nabangset mo noan. Depende ka niya mga besi ka, di ba ang kanan? Sika! Paborito mata! Nabaga. Paano nagsirit ka? Kanain ko kang kanan ha. Wan, kanayon. Bigat aldaw, rabi eh. Paborito mata. Ginagawa mo. Dakal. Dakal? Wan! Dakal! Dakal na na! Dakal nga makan. Wan! Dakal ka na bangsit. Dakal makan. Lai, magam. Ginagawa mo. Yeah. Nakulay na, nakulay. Wan, nakulay! Nakulay! Yeah? Ibagawan na. Ow!
Kamay. Nalinamnam. Na? Nalinamnam. Wow, nalinamnam. Bitchin. Haan! Ha, bitchin. Yung nalinamnam. Wow, nalinamnam. Jesus, apo. Sulsultubam. Wow. Sulsultubo, mapi siya. Paborito mo nga sultuban. Sulsultuban. Kung ano. Ginagawa mo. Lag, sultub ka, baka maalala. Ay ano? Nga. Adasyel na. Na? Adasyel na. Awan siya lang. Kasta. Bunyak, bunyak. Bunyak bisokon. Haan! Mali-malin. Karamalimutan, sir mo. Sulsultubam. Bunyak bisokon. Ginagawa mo. Badi. At dati ano na. Dati. Ang katatawa naman. Niya. Yung nabangsik nga makan. Uy, nabangsit. Yung kayatak. Kayatam. Apay kayatak ng nabangsik tayo ay. Kayatam mo, tinabangsit. Niya. Niya, pagka mo na. Dakil nga makan. Kayatak. Ano, nilagay na malutluto. No, Na? fresh ka kang kanam. Fresh! Fresh! Fresh ka kang kanam. Well, Kinilaw. fresh. Well, kinilaw! Kinilaw. Well, kinilaw. Kinilaw. Niya. Ano? Niya. Aglang na mo yung danom. Ano? Ang lalaw, tidanom. Kinilaw. Kadamdam. Kinilaw. Na. Kinilaw. Nalsam. Nalsam. Di ka mo ganyan. Sikat yung makaramraman siya. Pagdamdam agad. Napgad. Na? Napgad. Di ka mo raman na kung may naramanan. Yung altakot na. Kanabangsit. Pangsit. Wow. Ito na pangsit. Ginagawa mo. Yeah. Nataba. Na? Nataba. Wow, nataba. Kasanay. Nataba. Kinilaw nga nataba. Wow. Yung sulsultubam. Wow, sulsultupan. Yeah, baga. Ay, sulsultub mo na tayo. Ginagawa mo. Na, ag sirit ka mo, di ba mo? Na, ag sirit ka mo, di ba mo? Nakakapkap sa utak mo. Nya, Nabangsit. ngun nga rod, ulit-ulit, nabangsit talaga, dyan. Pwede ka mo. Na, di ba mo? Di mo? Sirit ka nga, di. Sirit. Kita mo, punta. Tawan 500 mo, ah. Pepe! Okay nila. Naglag ka ni Mahalan. Sabi Ginagawa kang mo. gano'n ko nga. Kawan! Dila dahil, dil pa lang. Dambal. Ang gano'n na to. Sabi makanganda na. Kawan! Okay yan, nakabangbang sita. Oh, mulong talaga ate. Kasi ano kumagtugog to yay? Bye-bye sa makang kanaman. Kangkanta na kakulko ni babay. Kulko ni babay.